Welcome back to our YouTube channel, Vloggers. Yours truly. Good afternoon to all my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time and praise the Lord. So, atong pagkahisgutan karon mao ang pamilya nga mao ang lugar sa pagpasaylo. So, atong mabasa diha sa Mateo 18:21 hangtod sa 22 nga si Pedro nangutana ngadto kang Hesus kun ang akong igsuon makasala, ako bang pasayloon sa kapito. So mitubag si Jesus nga dili kay kapitura kundi kapituan kapito. So how many times ay nato pasayloon ang atong mga kaigsuonan or atong pamilya na dunay mga kahinaan tanan. So ato usab makita diya sa atong pamilya nga wala kayo'y perpekto, walay perpekto nga ginikanan. Wala usay perpekto nga bana o asawa, wala usay perpekto nga mga anak, wala usay perpekto bisan kita atong kaugalingon dili ta perpekto. So kining pamilya dili gyud kalikayan nga ana agi daghang mga complain, mga kasamok nga may tabo, ilabi na bigod og kanang party nag money or party nag mga unsa-unsa pa diha. So na dili na magka sinabtanay. So adunay daghang mga complain, aduna usay mga kasuko kanang kahiubos na di gani matagad mahiubos na yon. So unya ana usab ang disappointed na in many reason nga mga disappointed nga mahitabo sa atong kinabuhi o in different time. So walay healthy nga pamilya or healthy nga marriage without the exercises of forgiveness. So kung wala ang pag-exercise sa pagpasaylo, wala gayoy healthy nga marriage. So ang pagpasaylo usadi ay kini kapag exercise diha sa atong pamilya. Usa kini ka tambal, mao kini ang tambal alang sa membro sa pamilya nga kining pamilya malipayon, alegre, magsinabtanay na ano. So makita pud ba nato adunay mga pamilya nga ingon ani ka close anaa ang pagpasaylo, pero although they are not perfect. So, dinhi usab ang vital sa atong emotional, sa atong health, o sa atong spiritual survival. Diya sa atong pamilya kung anaa ang pagpasaylo. Ug ang pamilya, mao kini ang arena, sa maning arena, natad. Natad sa mga konflikto, sa mga panagbangi. Natad sa kahiubok tanan, naa din ha. So, natad di ay ang pamilya, ug usa-usab kini kakuta sa evil kung walay pagpasaylo sa usag-usa. So paningkamutan nato mga kaigsuonan ko ni Kristo nga diha sa tong pamilya nga makab-ot nato ang pagpasaylo. Kung walay pagpasaylo diha sa pamilya, unsay mahitabo nining pamilya ha? Masakiton, dili kini himsog kay pagsige mag-away. Gamay lang istorya, away na yun. Siningkahay dire, siningkahay dito. Anak, magsingka, amahan, magsingka, inan, magsingka, wak na'y naminaw. Kay pulos na mga isog, kay di na makapasaylo. So, ang kini nga pagpasaylo diha sa pamilya, pamaagi kini nga ang atong kalag maputli diha sa atong ang espiritu diha sa pamilya. Ug makalingkawas usab kita sa atong kasing-kasing sa hatred, sa kasuko, sa kahiubos ana atanan. Sahay di na ta mutagad tungod kay suko na ta, no. Mag-abot pag pila pa ka tuig usa pa ta magtingog. Asay uban tamnag kawayan. Kuyaw ning tamnag kawayan kay murag lisod na basta tamnan kay kawayan, murag lisod dugay kay na healing sa forgiveness ana. So walay sala nga dako nga dili mapasaylo. Klaro ka itong gitudlo ni Kristo nga kapituan kapito
paghatag og pasaylo. Siya man gani si Kristo nagpasaylo sa atong mga sala. Kita pa nga we are imperfection, dili ta perpekto. Siya gani giangkon niya ang tanan natong mga sala aron lang pagpasaylo nato, balik nato sa Dios. So ang unforgiving mao kini ang mahitabo. Basta wa gani ang kapasayloan, walay kalinaw. Yes. Sa akong kinabuhi na experience ko na wa ko'y kalinaw. Sulod sa 8 ka tuig. Di na ko kasabot. Yes, nagtawag ko Ginoo pero iba. Di na nako masabtan, no. Ako na kay kakulangon. So mao usab diha sa pamilya, dili na usab kita mahiusa o makigambit ngadto sa Dios kung anaa kanato ang dili nga mapasayloon nga kasing-kasing. Dautan na ang naa sa atong kasing-kasing, pulos dautan na ang mogawas tungod kay unforgiving ang atong kasing-kasing. Ug usa-usab kini kahilo. Ug usa-usab kini nga makahubog nato. Ug mapatay kung kita magdumili pagpasaylo, mupatay nato tinuod ni. Ngano mapatay man ta, sister? Tungod sa atong physical, once nga masuko ta, makakita ta ni tawana kay wala to pasaylo, alsa din atong dugo, high blood labas. Di na ka-circulate umayo ang dugo. So mudaghan ang sakit. So makapatay kini sa atong physical, mahimo ding cancer kung ana ang pagdumot. Ang pagdumot ug ang pagkamapahitason magdala kanato sa dakong kapildihan. Yes, ang emotionally magsakit na pud ang atong mga emotion. Imbes na magmalipayon ta kanunay lang ta nagul mura tag gibit-bit nato. Gibit-bit nato ang tibuok kalibutan. Wa na to'y kalipay, stress, sad, nanatanan. Ug ang atong espirituhanon nga kinabuhi usab magmasakiton, magdaot. Kay naabagoy makaduol pa ba ta sa Dios, sa grasya sa Dios kung anaa ka nato ang unforgiving? Dili ta kadirekta niya. Kay siya mismo miingon nga mangayo usa tagpasaylo ngadto sa atong nasad-an. Biporta muduol niya. So sa giingon na ang muhatag kinig sakit. Yes, makapatay sa atong lawas, sa atong hunahuna ug sa atong kalag ang pagdumot, ang kasuko, ang way pagpasayloan. So ang pamilya mao kini ang lugar sa usa ka nga anaon ta diha ang kinabuhi, dili kamatayon ang naa diha sa pamilya. Anaon ta din na ang pagpasaylo sa usag-usa. Atong hinumduman kanunay, walay perpekto. Even yourself, dili ka perpekto. Masipyat ka. So, ang pamilya, mamahimong paraiso. Magmalipayon unta, dili inferno. Ug ang pamilya mao kini ang usa ka teritoryo sa pag-ayo o sa nahitabo pa karon i-garantin ta, i-isolate ta diha sa atong pamilya aron maangko nato ang kasing-kasing nga mapasayloon sa usag-usa. Dili nato kalikayan. Bisan sa akong kaugalingon daghan ko mga sa akong pangidaro na karon, daghan kay kog experience nga nahitabo sa akong kinabuhi. Pasalamat lang po ta sa Ginoo kay ang Dios anaa siya kanunay nagagiya ug nagaprotekta. Sulod sa 8 ka tuig akong gihambin tanan ang walay pagpasaylo sa akong kasing-kasing. Wala ako'y kalinaw. Gubot akong una-una. Daghan kong mga hunahuna nga dautan tungod kay unforgiving ang akong heart. So nagpasalamat lang ko sa Dios. Pag-study na ako ani o aduna po sa po yung mga pipila ka mga close kaayo mga andam sila nga muhatag o mo suporta sa ilang tinuod nga gugma. Mao kini ang naangko nako karon dili sa I am not perfect pero nagpasalamat ko sa Dios nga may abot sa kong kinabuhi nga andam na kong mupasaylo nga
unconditional even sa akong pagka-imperfection, pagka-dili perfecto, pero nagtuon ako nga andam mo pasaylo bisan pag ang kalibutan mutabon sa ako kana grasya gikan sa Dios. So mga kaigsunan ko ni Kristo, atong paningkamutan kay ang atong pamilya iba-iba ang atong pag-struggle, sumuduol kita ngadto sa Dios, magpakitabang kita sa Dios ug atong hinumduman kanunay ang Mateo 18:21 hangtod sa 22 aron kita makapasaylo sa usag-usa diha sa atong pamilya. May hapon ug daghang kayong salamat.